Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Maskara. Ting! Ihap na yung ting! Tingog ting! Okay, sir! Ihap na! 1, 2, 3, go! Hala! Igo! Oh, igo gyapon. Wa ka tingog. Punggit. Hala! Hala! Igo gihapon! Paldo na! Paldo na! Daog ko, compadre! Naigo ni Federico, 5 kabotelya! Hala, pildi ka, sir! Okay na. Okay na. Okay na ba, sir? Mutahan ta. Mutahan? Compadre, mukubra ka na. Dali, padool. Oh, Okay na. compadre, sorry ha. Sorry kayo, pero nahimo ni Federico. Ha? Napunting niya ang 5 kabotelya. Gagmayng botelya sa soft drinks. Oh, saludo ako ni Federico. Unsa na, Abel? Unsa man? Ha? Makatugbang ka ba sa akong gibuhat? Ha? Makahimo ka to? Lisod kayo to, sir. Ngigo kay ka. Kawantay ka na? Sa ato ba? Surrender ka na? Kuan, kining... Pagsulti, surrender ka ba? Unsa man? Makahimo ka ba sa akong gibuhat? Ha? Botelya sa gagmayng soft drinks. Mo'y akong naigo. Ang soft drinks nga ginganan pa yung sakto. Nagagkagmay pa kayo. Mugbo pa kayo. Mga 3 inches ra ang gitason. Makahimo ka? Abel, may ikatugbang ka ba? Unaw-unaon pa na ako, sir. Murag lisod matingali nga maapsan ang abilidad ni Senyorito Federico. Saludo ko sa akong igsuon. Wa ko igsoong buwang. Uy, Federico, iho. Anggaw ni kanahan? Baya. Mangangkon man. Mangangkon ka na ko. Sorry, Brad. Leche! Leche! Baya, pikanti nga no. Federico, iho. Magkalagot mo ko, daddy. Aba, Pabilib ka, ha? Pabilib ka sa imong pagpunting ka ganina sa usaray lungag. Karon, nasuta ni mo. Ha? Kung kinsa yun ang may laki na to, kay makita man yun ako, kita man yun imong pagpunting na ko, natumba na ko ang 5 kabutilyan gagmay. Ngunsa man, surrender ka? Suway lang kong, di pa kong surrender. Yamat ra! Ha? O sa may mong buhaton? Paabot lang. May kuhaon lang ko, ha? Paabot, ha? Uy, saan gayang buhaton? oh, Federico, iho. Tanawar si Abel. Tuwa. Tuwa dapit sa may gibutangan sa 5 kabotilyang gagmay nga botelya sa soft drinks. Oh, doon na, nakita na ko, kumpadre. Unsa magkayang buhaton? Abay, unsa unan mo gagawin butilya soft drinks, ha? Gamito na ko, bay. Gamito. O ba? Oh, hindi ko yung Federico, grabe. Tiyaw, saludo ko. Hingi ko kay siya. Ulang niya ikaw. Giagit mo ka niya. Di lang tamutupong siya ng abilidad. Lisod na ko. Ako, Abel. Suway ko, bi. Kung sa'y-suwayan ni mo. Karang, palinyahon sa dang 5 ka botelya sa soft drinks. Suway ko kung makaigo ba ko. Ay, porbida. No, rindo. Tinasamot ka, suyas marang mo ni Dexter. Iknat, mga likilay, gina. Na, Bida. sag dito siya. Bahala to siya. Basta kayo mo, suway ko. Okay. Ako yung paimutang, ha? Sige, go. Kadiyot lang. Gamit ka 5 ka botilya. Kuhaan sa na ako tabon, ha? Kuhaan akong tabon. Tansan ba? Kuhaan ako. Uy. Nga naman ang gipanghuam na ni mong tabon. Kanang tansan ba? Walang ko na walang. Ako lang yung pahimutang. Usaman, kining ako yung pahimutang, 15 meters gihapon ang gilayon. Sige, okay. Unsa? Mo challenge na ko si Abel. Dili si Abel, Sir Federico. Nyo rito, dili si Charity. Unsa? Oh, ang baya, no?
Si Bati di ay ugnaw. Oh, nausaban gani na yung nga. Oh, pretty lady, purbida. Ibati ko nga prison tanduha niya karon nabati na hinugnaw. Sagdi ko. Ha? Sagdi ko. Wag ilabot na. Kalit-kalit, baling-baling sa Ay, digay. sa hilong lagi di ha. Sagdi ko. Purbida. Oh, tanaw na og makaigo bas charity. Anong nihilong, anong debate magdaw, be? Hilong lagi di ha. Hilong. Ibong nga na ko, ano eh. Purbida. Hamburgira ko na ng charity. Ay. Mutsayan siya ni Federico? Pakauwaw lang At siya. mo-try lang siya, mo-try lang siya challenge, mamarga. Kumpadre, nakadungog ka. Kumpadre, hoy, rigod. Mo tanaw na, kumpadre. Tanaw na to abilidad ni Charity. Para bang pagkabata. Ay. Tama ba? Sige. Ato na lang ka ni Rafael. Darling, Naminaw ko, Rafael. Tukan ko na. Nagselos ko. darling, sorry kayo. Ikaw ba? Hansa man, mubaya na lang ko diri. Ayaw, darling, ayaw. Sama na siya, eh. Gipasakitan ko ni mo, Rafael. Gipasakitan ko ni mo. Sorry na gani. Kumpadre, si Charity mo challenge kang Federico. Wala problema ko, padre. Unyaon samahan, ha? Makikpusta ka? Walang ko na, pare, walang ko na. Lisod i-break ang record ni Federico. Di ba, Federico? Correct. Ay. Pero, Kuwantay mo na. mo try lang yun si Charity. Feeling great sa nampayhan na. Pabilidad, sad. Yes, Miss Marga. Uy, day, saan ka? Ready na ka? Char. Ready na ko. Okay, ihap na ko, ha? Okay. 3, 1, 2! Ayay! Naigo! Wadi ay! Ayay! Good! Punggit! Wow! Igo! Very good! Naigo mo! Tulo ang igo! Ayay! Ang usa! Ay! Para, sipyat na. Ha, duha na kasipyat. Ha, ayaw na nagpatugay na lang tuga-tuga ni ha. Tulurag yun da. Okay na yun na kayo na, Charity. Siya, Okay na nay. yun. So, ako yun ang kampiyon. Kampiyon. I'm the champion. Dili pa tayo, sir, kay napamay lahi mo challenge si Mayabel! Si Abel Bayot. Oh, come on. Ayaw na lang. Ha? Di na lang tingali siya magpatuga-tuga pa. Abel, Ayay. try magkaka. Sige na, go. Sige, suway lang ko. Mo-challenge ka. Yamat ha. Asgado ko ni mo. Sige. Inting, pagtaki. Sige na. Ilinya na. O siya, ilinya, sir! Mga botelya. Di lang gumagamit na ng botilya, Brad. Uy. Ayaw lang kita Brad lagi. Bida sa nimo. Ni malamin mo. Let's Abel. in gatas. Abela, yan na lang sa tao ka, ubrad. Sir. Mo-challenge ka? Ayaw pa sige pagkarpar niya. Kadit lang ha. Ako sa ipahimutang ang akong gamitunon ha. Diyaw na mo. Inting, sa diyang buhaton. Di siya mo gamit og botilya ko no. Oo, sabi ka bito, hindi man. Uy, Nakunsuan Hindi niya siya. ka, sabi ka Tanawan ninyo. Tanawa. Iyang gipahimotang ang... Uy! Ang mga tansan nga na sa soft drinks. Hello? Oy, nagkuha siya og bani sa saging og... Oy. Usa, Ang mga tansan, iyang giugsok sa mga bani. Nga, pinatakilid. Og nidot ang tansan. Na ay, di barog. Kay nidot ang kilid sa bani sa saging. Gilinya, 5 katansan. Lolo? Uy, yamat agad. Saan mo niya na? Okay. Ni ano siya paingon dere. Si Abel! Abel. Bye! Pero saan na nimong 5 katansan, oy? Mainting. Bye! Ang bibistula be. Ha? Kanang suwayan ako punting kung maigo ba na ako ng 5 katansan. Unsa? Ano? man. Grabe. Unsa? Baya ni mo. Awan sa sobra ba ni mong hambog, Abel, uy. Sobra! Over!
paya kay hilas ni mo. 5 katansan, puntingo ni mo. Ayo pa to gabayot ay. Kalit lang nga, inom na kong tubig. Oh, man naman kag-inom tubig. Saan naman? Ha? Okay na ka? Oh, Ha? Imog yun ang tinudon. Putingon yun mong 5 katansan. so yan ko lang, 20. Bayo, no? Abel, kaya mo. Try lang din ako, sir. Kining pawa lang stress ba? Lingaw-lingaw lang ko, patriling ba? Okay. Pero, hagito na ko sila pustanay. Oh, Oh, unsa, sir? Mamawi ko. Mapusta ko. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!